Usa sa timaan nga kita gihigugma, usa sa ilhanan nga concern ang tao sa atua, kanang badlungon ta kung makasala. So pahinumdum lang pud ning akua, ingon nga gikan ako diring dapita, ug wala na ko gipanghambog nga akong kabag-uhan, kundi bugtong gipanghambog na ko ang kaytas-an, kay siya ang hinungdan sa akong kausaban. Again, it's just a reminder mga kahigalahan, kining mga bisyong dautan magkatud nato sa kalautan, atong lawas mura gidautan, maayo pag kita magbinuutan. Unya mo biya sa kadautan ug mga lagad sa kaytas-an aron makasakat sa kalangitan, makareward og kinabuhing way katapusan. So atong kinabuhi di nato sayangan, kay iya ra kining pinahulaman ug unta kita kapiyalan, kay di na ra ba ni mabalik kung kita mo taliwan, kay temporaryo ra man taning kalibutan. Dapat unta ta magbinuutan, maglikay sa mga bisyong dautan, atong lawas atong ampingan aron panalangin tas mga silingan ug di mahimong salot sa katilingban, kundi mahimong ehemplo sa mga kabataan ug panalangin sa mga kabatanunan tungod sa maayo natong binuhatan. Kanang kakuhaan ta nilang pagtulunan, dili kay mahimo ta nilang kapandulan. Suusbon nako mga kahigalahan, kining atong lawas ampinganan, sa daotang bisyo di nato abusuhan. Kita ra baya puy mag-anto sa unahan, maayo pay mo serbisyo tas kay tas-an. Ang panahon atong pahimuslan, kinaagi sa pagtuman sa iyang kasuguan, sa atong kinabuhi ato siyang halaran, unya manaad nga ato siyang alagaran, aron atong ugma iyang paboran. Unya puhon-puhon mag-abot ratas kapanganuran, mabungahong kagabhihon mga higala, ampo-ampi nga bantita. To God be all the glory. God bless.